lang hilin eh. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Maadtong adlaw sa tibuok kalibutan. Salamat ning bukad na dug langit. Nakita na si haring adlaw. Nakita na mo karong adlaw. Adlaw nga Domingo. Salamat Lord, salamat. Nakita dito sa atong haring adlaw. Siga ng adlaw. Manghayhay nas gawas, mangahoy na kay init na. Tipa pruring bawas po, grabing inita. City palbuntag. Grabe init pa imuga. Siga-siga na mo na gipangitas mga tao ron, maaga na ang mga duta nga nang himurag. Murag nilugaw. Siyarog mo reklamo pa mo, nga init na. Magawasag hang inayhay, hang paintan. Hay. Loh. Buwas na inayhay kay maintik. Ikan. Oh. Ini ba? Ay, salamat kay init na blood. Puti. Bukan ke tubig. Salamat kay na. A few moments later. Kuan, kung gusto ka sa panindahan kung gusto ka sa panimalay na agyapon. Imo ni tindahan, ma'am? Wa man lisod ng tindahan asin. Kano imong panindahan, ma'am? Green, yung sampo ninyo. O imo ni tindahan. Ibutang mo ni mas panindahan. Ako sa ibutang karton mga kay. Di ka nang sentro. Tatay di na. Pat ko nagsanto ninyo tay. Biasa kita butanan na. Santo ninyo. Senyor Santo. Ang santo ninyo, diyan ang sang kasing-kasing. Pila mo nang santo ninyo sa panimalay? Ha? Kani ang mo man siya, ma'am. 250 ang kuan. Yang hulog-hulog din. Magsuod kay hulog ani kung magdawat ka ato pa Abril 16. Pila man po ho? 150 pesos ang iyahang kinsinas. Pwede na po ka mag-monthly good for 5 ka buwan. Pila din ang ninyo ha? 3-4 ma'am. Sulod sa 5 buwan ukto nga. Tapos kung kaluyan ka nga dili ka kabot siyang kuta, madali kag impas, may ribit po ka. Fiber man ni ma'am, di man siya simento. Ako kaya na una akong customer sa unang katuigan pa si Kagawad. Sa kanay, Jiber, Jiber. Mga simbahon. Sa Putlongkam. Taga Cebu ka? Taga Cebu po ka? Sa Cebu. Ikaw taga Cebu ka? Akong kagikan Cebu, ma'am.
sa Danau. Puno lang sa talas. Mamay ikas. Di man ipakas oy, data-data ra batawon. Kay kumpanya man ni ma'am, adto pa mas tulo ka buwan magsugod og hulog. Wala may man diri ag Enero, Pebrero ug Marso dito pas 16 Abril. Kay kinahanglan mong gudungan man ni siya ma'am, sabay-sabay ra ba. Gipis Di bolto. Minor sa drama ba? Di naman sa kita. Dili na nakakita tay. Matana na. Pag nasa Reno po, Pero buka imong mata. Enero. Kapat na katuig na, uno man ang katuig. Ay basin sa katarak na. Lukuma na operahan na ni. Lukuma, alisod na yun. Ako na nakapura ni. Kuan unta tay katong wa pa maglala ba. Di pa grabe. Di agapan unta dayon na. Operahan na di. Di na sobrahan mas pagkis-kis. Patulo na ganang operahan. Awa mo po na ang kanamong pag-opera po. Di delikado mo kanang pag-opera gud. Tamba-tamba naman ang biga. Nabutang nga na yung opera. Pero sa itong pagpa-opera nimo dili pa kay makakita pagkato. Hanap na. Mayo na lang hindi itong hanap-hanap kung karon na din nagidnong kakita. Kamahal na pagbayad ang pagpa-opera. Sa'yo man ka, mama, sa makaning start. Diha ako sa sentro. Anak gisakan? Unya diretso nang dayon ka diri. Dito ka natog sa sentro? Wala ma'am oy didra pa lang ang sakyanan. Abi ko di ka natog. Wala mo sa kanan di ay. Kuha ka rin, kaya anong naiba ni mo daw ni? Oo man. O anong Santo Niño? Ay asa man kay iyang bana di ay tay? Ay mo mga anak ma'am. Ija na. Oh. Wala gini daon. Bye. Naabo siya pahinungod ma'am. Pero kanang imong daw ima deduction sa iyang kantidad ma'am. Tumudan ko 100, okay ra. Kuan ra ma'am kanang ang iya man ko kuan ani mangutana lang po kung ako magpadawat kag Santos ug asa nga Santo Niño imong gusto kay Ito ako na. explainan ka adisibo ang imong gusto. Santos. Nga di bolto Santo Niño o ginan Sagrada de Familia o Kaning hinuong Santo Niño nga imong gipili ma'am mao gini karaan na may kapa. Sibo nga. ha? Mukha ka? Kuha ko ng tatay. Hulugan. Guwapas nanay oh. Amo na imong asawa tay? Muna ang nanay. Mangipon. Guwapas nanay. Kana na Santo Niño na may light nay. Nay suga. Guwapa mo dai kag asawa dai tay. Wapa, anang ikuha, anang pamigahan. Kasi tatay pod kay di pod basta-basta kay taas kay ilong mo. Amerikano. Butong Santo Niño nga kuan. Tagabutuan ko nay pero Hindi pa tayo minyo na ko sa Agusan del Sur man ko. Pero ang amo yung kagikan sa wa pa ko magminyo sa Danau gid Cebu. Tagdanaw Cebu. Kamay mo nay. Way bayad. Nakura na, hindi ko kita. Nga magsanto niyo na sa kasing-kasing. Kanang Santo Niño kay Milagroso ra ba na? Mo ba ni nagmilagros ni anda? Handa og sa kuan pod Surigao. Sige, Cebu, katingalahan. Surigao. Bitaw na diha ang Cebu. Agdagat. Mm. Arang linawa. Wa, aja ko na kisa bisag kamay. Bubitaw diha ang Sinulog yun. Katinga taga Cebu. Katuloy Santo Niño. Na daw si Uban lagi daw na si Uban. Utangan ko no abel pa man. Kung ano siya ma'am no, ako kang explainan ma'am. 3-4 ni siya sulod sa 5 ka buwan og tunga. 3-4 sulod sa unong 3,400 sa 5 buwan og tunga. 3,400. Oh, pero kay dako tayo tara hikapat tay. Hikapat lang. Yan na naman kay kasahin ko may kapti. Sige lang wa may problema na ang importante lang for 1-1. Sige. Poso, ito lagi. Cyber, dako man. 3-4 ni siya ma'am, sulod sa 5 buwan og tunga tapos sa imong pagpadawat ani na magid ni siya pahinungod kay kana pud ang imong down payment ma'am dili pud na maamo asi ba Tabang na kay kanang pamilya diya nailay reliyon. Di man pud nakukuanan kay mga tanan man kog Katoliko ba og di ba? Dili ba na yang sakop Sa ba mga igsoon diya sa bay. Kurami. Nay usa ka igsoon nga laig relihiyon. Tapos kanang imong silbi down payment ma'am ikaltas na siya sa imong Puntahan na nila. Ayam gid untang down payment ani ma'am is 400 kay nganong 400 na ma'am. Tulo pa man ka buwan ma'am bago ka mag-start og dataan kay April 16 pa man di. Naa-analyze trace nga remaining balance nimo. Pag April 16 ma'am imong first payment ani is 500 ka usarang basis di na-analyze 25 bilhin kay minus man na ma'am kay tagaan makag-uwan sa among amo. Ang pag-abot na sa Mayo ma'am tag 250 na didhan sa ma'am.
Depende na lang nimo ma'am kung 250 mag-monthly ang ka. buwan. 150 pesos ang kinsinas. Kay 5 ra man ka buwan og tunga gibahin ra man ni tatay. Pero naman koy uban nga dili ipaabot sa kuta, dali unog impas. So makaribit pud ka kay kumpanya man ni. Naman ni UA receipt bawat hatag nimo ma'am, naman ni si UA receipt kay deduction man na ma'am. Bawat hatag nimo. Kaya yung kagawa din na anaon ako, layo-layo pa lang lagi ko. Baktas lagi. Nang mga yuhay bitag kuan ma'am. Kagawad na siya niya mga yuhay ka ng mga sawans ba. Sa mahayag na. Mahayag pa man ako mahayag ba siguro sa sako putlong kam. Mahayag. Sa guys, kuha siguro bindis. Sa ganyan anak niya. Di mas milis kagawad. Bulos mo na iyang asawa sa una. Karon ng anak na to. Bukid sa kagawad. Nalimot kusingan ba kay kuan man gud pud siya nakakuha nako magtuig na pud biya. Ah, si Pilik? Di. Pud si Felix. Pilik ko. Ah, kaso di. Mga silingan na sila diha di na kay maglagyo na silang simbahon di na ka nang masakiton nga badi. Ako po na customer. Ano simbahan din naman simbahan na rin. Simbahon na pulido ba? Simbahon. Wala din simbahan din. Na, simbahon na amang si Mambilin di ay. Simbahon. Anak ng Mamlokring. Di ba lang mag-reliw na sila? Katoliko man nagkuha gali na kog birhen si Mala. Katoliko lang sila Mambilin. Nagkuha man ako birhen si Mala ay masakiton lang to siya nga wa na ibana man ba. Ah, si Mambilin lagi. Anak ng Mamlokring. Wa na sa ibana magkuan na sila di la kay maglagyong balay. Mambilin. Sakop lagi na sa mahayag. Tungkam. Toronto bus. Ah. Yung ka nga nga, sikit-sikit din. Kung amo ma'am kay Pampanga maginigikan dito amo gid itong buhatan ng mga kanto. Manila. Pampanga. Pangasinan. Diyan ang ko ano gisa imong anak. Naay dai sa ginaa. Ayahay hindi sa ma'am amo kay anak sa abroad. Wa man to abroad. Masamo ra man to. Di man to ang anak. Bara to sang anak. Puti na dai dili atay. Oh, puti. Puti, putlong kam. Amo rin sityo. Dagan pa nagbala diha ah. Si babaw daghan, subay ng kasada. May mga daghan Amo lang. sigarilyo sa ko diri oy. Sigay sa kusida. Oh, di ara dai si ma'am. Santo Niño ko nuli. Ha? Deboto Santo Niño. Ubos nagpalit og paan. Ano kita mo? Ma'am. Dai sang ginikanan. Ah, magsuon ra mo. Kuha kali? Basta kay may sildo, may trabaho. Nang bata Wala yung sildo. sila. Pero Alam itong Santo Niño to ah. kira wa na mo gayon ka mo ron. Nakita kay bana man. Wa kay bana oy. Single mom na. Asa makakuha ka kanton? Ano lang kanto ng ibili mo? Mga Kuha. ano na lang ka ma'am. Okay, magkano ito ba sa taglawa? Taga Merkado ma'am. Nasaan mo? Di mo kayo kumawang English? English. Muna yung purpose anang brace. Kay ang imong ipon nga murag hiwi, dili siya kuan pantay. Ikuan gina pusipan dito abang kinahanglan hugot gina siya. Kani ako kay kuan man design design ba? Bila bitaw. Design man ko ah. Pwede pa napalitan ng color. Pwede po bracket. Pwede tag bracket niyo color. Katagbo sila mga classmate ang gibrace. Dili man i-brace ako ara cleaner. Ija brace mo itong ija ha. Kasi makakita tag kwarta. Baka daw ng Santo Niño. Kani tag 200 ra yun ang aming dutsoy. Pero si Quinta ra mo pwede mo nila anis kinsinas. Kani siya. Kanang senior San Vicente 150 pesos ra kinsinas. Santo na Vicente tayo. Intig. Ay, Lala, masipan. Kope. Ito na yung uli na. Hindi na. Yung di sa gadag sa dibulto. Tag 150 ra mo kinsinas ng senior San Vicente. Kung saan San Vicente yung Santos tayo. Abel sing ko man balay mga sampo. Tawag ka na at tatay. Hala, masipan na tatay. Nay, kuan. Dili na. Muagi man na ron. As kay kiling tatay o pamahin pre mo ilong tay. Hindi na kairan ka ng mga sipon mangguwa. Ang ilong na ko tay lapad. Muagi na ba na siya ma'am? Nakamadali. Oh. Nasa galingkod sa lusong. Tay. Di adto man na muagi. Mugawas ato. Di oy, diri sulod. Di adto pikas. Oh, diri na tay oh.
Oh, dire tayo, dire. Kubar di ko rin. Wala, mulay dya. Imo lagi yung hinulon. Mo hinulon ra. Agaray. Bakit ano to sa imong anak na? Wa ba siyang anak? Ang dadaw mo ba? Tapos gawas lagi yung anak. 400 Ako'y kwarta lagi, ako'y kwarta to. Kuan raman. O, bisa 200 na lang. 200. O, wa na ko'y pamasahe. Ay, kasi hindi sa imo ang pagdawat anang kangunang kwarta mo 200 ma'am kapiluon pa na ibalik sa imo sa imong pagdawat sa Santos magpasalamat mo. Pero kali kag 200 ang idahon. Okay ra. Kaya maning kamot ra ko Oo. pang buwan-buwan. Pwede ra magkaani mag-estate ra kabuan ma'am, 5 ra ni kabuan ug tunga. Imo man ang makwintada gud. Sige, hana lang ko ang Santo Niño. Imbis kay mo imong kinaham, imo na imong balibaran. Musiga lagi na. Amo siga ma'am, oy. Useless lang na iyang pagbutang anang kuan og musiga. Kabag-uan na ma'am gikan kun pambagana ra birais biya na. Ibalot na siya. Nga sa gawas ang sakan ana. Buslutan lang na nimo diri ma'am, samtang diri pa nimo mapublisingan kay ug mapublisingan pwede na nimo aprihan. Buslutan lang sa nimo kuwaon nimo sa sakan iko nimo masaksan. Nara yung suga ma'am mo. Ayaw lang sa kuha igsulupin, samtang di pa nimo mapublisingan aron di maabugan. Pwede na pug di na ko ang cellphone bisag publisingan. O di pwede na po basta kay imo man ginaabrihan gamay ma'am kay aron ang bas-bas adto sa Santos, dili sa Sulupin. Mo na man gid ang pare nga abrihan gamay. Di ka gusto nga kuha. Pwede na po di mo baluton pwede na po di mo baluton ini ko mag-blessing. Imo gid na siyang abrihan ma'am kay mas maayo Sakto publisingan na karon ko ana ra bay misas awang kapilya karon koan. Sige ako na lang kuhaon. O man gani. Maning kamot na lang ko. Dili man pud ningo dinautan ang akong pag-approach nimo sa pagpadawat kay mga Santos diya to. Ang lagi. Labo na para ko Santos ani hang bay. Ingon dito to imong tatay nga kuha dai aron makikauban sa imong balay. Joke lang to katatay. Sige kung muhatag ko 300, di mo kong pandoon. 200 gali into anak ko ma'am. Mingon na jud ka ayo jud saba ang mga 300 ra kay ngano ug mingon kag 300 man 300 ra po i-minus ana. So di ka makalis og 400. Ako na lang ba sa ako na lang kinambasan sa komisyon mo gud anamo ma'am. I-minus akong amo. Ikambasi ra biya po taon mi ma'am. So, bali sa 3 4 ma'am, 3 na lang imong remaining bala. Nga. Ug magbinu Kita mudaan ko ron 200 lagi ang kwarta. ikaw good. Okay na mag 200 down. Oh, Grabe ning kamot ako. pero kuan ang imong first payment ani ma'am 700 kung 200 ra. Pero og 300 500 ra ma'am kay gipa-discount ko sa gatos. Wa pa ko 300 ron. Sige. Amala na mangita ako sunod ug maka 700 ang down. Ang first payment. Oh. Ang iya ra man ako nang hatag ma'am, ya pagkasunod anak balik tag 250 na man na ang tumaw man. Na ako na lang kuhaon na. Kasi ngalan ma'am, Hilin. pili do, Antipas. Montipas, Antipas. aw Antipas. Ba't puti na din ni bunga diri adi ay? Hmm. Ingon diha asya kay putlong kampo ka no. Asa ko pangyapon mi sutong kam. Pero puti na gini diri kay ang putlong kam dito ra gid sa ubos. Para man na isihigaw yun nga maingon man siya nga dili ko makapasingil diri mga akong pag-umangkon. Pero kana pong bawat nimo hatag nimo ma'am. Timan ano na ang dagway. Ang resibo nimo nga kada hatag nimo ayaw gid siya wala ahipusig yun. Tutumbi lang sa Santo Niño. Ah, sige. Ay pasulod na siya ma'am.